Yung salamat, Mr. Moderator. Una sa tanan akong gipasalamatan ang tanan nga mga viewers sa atong Facebook Live, ug sa tanan ako nga mga kahigalaan o mga tigsunan, ug sa tanan nga mga 3E Media debater, sila si Michelle Bendilio, akong amigo, naakaroon mga higala mga tigsunan, ug may ngunman sa akong agatbang si Paula Lima, ug sa akong amigo nga gwapo, bro Carlo Badinas. So ang tema mga higala mga tigsunan nga among gikasabutan, di palang dugay gibasa sa moderator nga pamatud-an ko nga ang mga mahugaw mananap sa daang tugon hugaw lang gihapon hangtod sa bagong tugon. Ako lang klarohon kay ako may affirmative, ako may magpamatuod sa tema. Basin baya og pangitaon sa akong katbang nga asa man mabasa ang pulong hugaw lang gihapon. Kining word nga hugaw lang gihapon buti pasabot nga mabasa sa bagong tugon, mabasa pud nako ngadto sa daang tugon na ang mga mahugaw mananap hugaw lang gihapon. Diba si pangitaan ko niya, mabasa ba ang pulong hugaw lang gihapon? Dili na mo ipasabot sa akong tema. Ang hanay sa akong tema na mabasa sa daan, unya, mabasa po sa bagong tugon na ang hugaw mga mananap, hugaw lang gihapon, sumala sa Biblia o mga referensya. Sa di pa na ako padayunan ang pagpahayag mga higalag mga kaigsunan, kay kabahin ni sa akong pagpamatuod, nagingon din niya ang Roma Kapitulo 3, versikulo 2, nagingon, much in every way, first of all, the Jews have been entrusted with the very words of God. Ato yung duman nga una sa tanan, na ang pulong sa Dios dito ni gipiyal sa mga Hudiyo. Wagi diskuti din hinga ang pulong sa Dios gipiyal ngadto sa mga Katoliko. Wagi yun mga higala, kundi ang pulong sa Dios diin una gipiyal, dito gipiyal sa mga Hudiyo. Ug tungod ni ining mga butanga, ang kaluwasan, mga higala o mga kaigsunan, atong tanawon ang pulong sa Dios version. Ingon din eh. Sa Juan Kapitulo 4, versikulo 22, ingon, kamo mga Samaryanhon, wala gayud kamo makaila kung kinsa ang inyong ginasimba. Apan kami nga mga Hudiyo, nakaila sa among ginasimba, kay pinaagi ka namo, luwason sa Dios ang mga tawo. Dito sa Dios gipiyal ang iyang mga pulong unang-una, ngatos mga Hudiyo, kay pinaagi di ay sa mga Hudiyo, luwason sa Dios ang tanang mga tawo, sumala sa Biblia mga higalag mga kaibsunan. Kunay hinungdan nga ang mga Hudiyo nga gipiyalan sa pulong sa Dios kay pinaagi sa mga Hudiyo, luwason sa Dios ang mga tawo, gisugo niya ang mga Hudiyo. Kinsa gisugo unang-una? Ang mga Hudiyo. Atong mabasa sa Mateo 28:19 nga panglakaw kamo wagi laing gisugo niya. Ang unang gisugo sa Dios, ang unang gipayalan sa Dios sa iyahang mga pulong, wa gilain ang mga Hudiyo. Unya, ang mga Hudiyo ra pud ang iyang gisugo nga panglakaw kamo og tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Ug sa ilang pagpanglakaw mga higala mga kaigsunan, siyempre ang Dios unang-una nga nagpiyala sa iyang pulong ngadto sa mga Hudiyo, wa man to magsugo nga ang baboy ipakaon sa mga Hudiyo. Wa pud magsugo ang Dios nga sa inyo nga pagpanglakaw tuwali ang mga tao nga ang mababoy, ang mga hugaw mananap, ipakauna. Huwag yun magsugo ang Dios, higala o mga kaigsunan sa ilang pagpanglakaw, kundili, nagpahimangno ang Dios, ngatos mga Hudiyo, ngatudloi sila sa tanan nga gisugo po kaninyo. Kung atong hinumduman, nga huwag yun magsugo ang Dios, ngatos Hudiyo, nga ang baboy, ang mga mahugaw mananap, ipakaon, sumala sa Biblia o mga referensya. Huwag yun na ibabasa mga higala o mga kaigsunan. O sa ilang pagpanglakaw, kita ng mga hintil, nakaambit sa bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Atong tanahon, dini sa kininiang Roma Kapitulo 11, versikulo 17, dini sa maayong balita Biblia, nagingon din eh, ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga kahoyng olibo, giputol o gisumpay ni ini, ang sanga sa ihalas nga kahoyng olibo, kamong dili Hudiyo, sama sa ihalas nga olibo, o nabatunan ninyo karon ang kalig-on o ang bahandi anong kinabuhi sa mga Hudiyo. Tanawa o, sa ilang pagpanglakaw, ang Dios nagpahimangno, nagtudlo ngadto sa mga Hudiyo, nga tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. O tungod ni ining mga butanga, kita di ay dili mga Hudiyo, nakaapit sa bahandi anong kinabuhi sa mga Hudiyo. Higala o mga kaigsunan. Kaya nga naman, usbon ko, ang Dios wag yun magsugo, wala magpahimangno ngadto sa mga Hudiyo, nga tudloi ang tanang katawhan sa pagsupak sa akong balaod. Unya atong hinumduman,
nga balaod na daan sa Dios ngadto sa mga Hudiyo nga iyang gisugo sa pagpanglakaw nga ang baboy dili gyud na ipakaon, ang mga mahugaw mananap dili gyud na ipakaon sumala sa Biblia og mga referensya higala og mga kaigsunan. Ato pagyong dungagan tungod kay nakaambita sa bandi anong kinabuhi sa mga Hudiyo, ingon dinhi ang Efeso kapitulo 2 bersikulo 19, ingon dinhi, busa kamong dili mga Hudiyo, dili na langyaw o mga dumudoong, kundili mga katigulungsod na sa katawhan sa Dios o mga sakop na sa iyang banay. Tungod sa ilang pagpanglakaw, ugi pahimangnuan sila sa Dios nga tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Apil baya ang baboy nga gisugo sa Dios ngadtos mga Hudiyo nga hugaw na dili na ipakaon sumala sa Biblia higala og mga kaigsuonan. Mauna nga kitang dili Hudiyo nakaambit sa mga bahandi-anong kinabuhi sa mga Hudiyo tungod kay gisugo sila sa Dios nga tudloan ang tanang katawhan sumala pa sa Biblia. Kung magisgot gani og katawhan, wala ni gipili Hudiyo, Kristiyano, unsa may imuha nga nationality higala og mga kaigsuonan. As long as katawhan ka sa Dios, why gipili? Ikaw patudloan sa kalainan sa hugaw o dili hugaw higala og mga kaigsuonan. Atong balikan, nga kitang dili Hudiyo, nakaambit sa bandi anong kinabuhi sa mga Hudiyo. Buti pasabot nga ugon sa pagtulunan sa mga Hudiyo, mao koy pagtulunan sa mga tao nga gipanudloan higala og mga kaigsuonan sumala sa Biblia. Ingon dinhi, Ezekiel 44:23, ingon dinhi, tudloan nila ang mga tao sa kalainan, sa balaan og sa dili balaan, og sa kalainan sa hinlo og sa dili hinlo. Kinsay patudloan ang katawhan sa Dios? Gawas lag mo ingon ang akong kaatba nga katawhan ko siyawa, adi na gyud kumangutan niya kung anong di siya magpatudlo, unsay hugaw og dili hugaw. Kay sumala pa sa Biblia, tudloan ang akong mga katawhan sa ilang pagpanglakaw, patudloan di ay ang katawhan sa Dios sa kalainan, sa hugaw og dili hugaw higala og mga kaigsuonan sumala pa sa Biblia. Gani kung atong makita sa wala pa ang Dios maghatag og balaod ngadto kang Moses, daan na siyang bideklarar sa Biblia ngadto pas panahon ni Noah nga dunay mga mahugaw mananap ipasulod sa arka. Si Noah dili to Hudiyo, mga higala og mga kaigsuonan. O kunya sumala pa dinhi nga ang Dios naghimo og balaod sa mahugaw mga mananap, atong tanahon be dinhi sa Levitiko kapitulo 11 bersikulo 46 og 47, ingon dinhi Levitiko 11 46 o 47, ingon din eh. Mao kini ang balaod mahitungod sa mga mananap o sa mga langgam o sa tanang mga binuhat nga naglihok sa katubigan o nagagamang sa yuta. Aron kamo makaila sa hugaw o sa malinis sa mga mananap nga mahimong kanon ninyo o sa dili ninyo angay kanon. Ang Dios di ay naghimo na og balaod taliwala sa mga mananap nga ipakaon og dili ipakaon higala og mga kaigsuonan. Ug atong tanawon, kung unsang mga mananapa ang nabutang sa mga mananap nga dili ipakaon, ingon ang Levitiko 11:29-30, mao kining mga mananapa ang nagakamang sa yuta nga hugaw alang kaninyo, ang milo, ang ilaga. Gawas lag mingon ang akong amigo rom Brad, nga Brad, kinini ang milo Brad, hinlo naman na. Ang ilaga Brad, hinlo naman na. Ang buhaya Brad, hinlo naman na. Makatabla gini siya nakuron mga higalag mga kaigsuonan. Pero kung kaning mga butanga, di ini mabasa o ako ning mabasa na nagpabiling hugaw sa bagong tugon ang akong higala, ambot na lang umasa ni siya mabasa aniron. Ingon din eh, ang milo, ang ilaga, ang nagkalaing-laing matang sa halo, ang tuko, ang buhaya, ang talukto, ang ibig, o ang kamilyon, maukini silang hugaw alang kaninyo. Tanawa o. Ang buaya, talukto, ibid, hugaw ni higala og mga kaigsuonan sumala sa Biblia. Dili sumala sa kapitulo laway bersikulo dila. O kining mga butanga ang tema, ako nang napamatud-an. Nabasa naman ako sa daang tugon nga dunay mga mahugaw mananap. Ang problema ho nani sa akong kaatbang ron, magpaabot ra ko sa iyang pangutana kung asa ba mabasa sa bagong tugon kung ang hugaw mananap sa daan hugaw lang ba gihapon sa bagong tugon. Kanang pangutana ha, ako nang paaboton unya. Kay ayha na ko mapagawas og bersikulo kung mangutana siya ana higala og mga kaigsuonan. Antos-antos lang usan ni siya diharon sa iyang mga pangutana. Ato pag yung dungagan, kung sa pamay nabilong sa hugaw mananap, di ay lami kayo ay. Di
Dahil lami kayo sa mga tao nga hingaon. Ingon din niyo. Ingon din niyo. Levitico 11:7-8. Ang baboy, bisan tuod kung pikas ang kuko ni ini, dili man kini mo usap. Busa, hugaw kini alang kaninyo. Ayaw kamo pagkaon sa karni ni ining mga mananapa, ni muhigab sa ilang patayng lawas, kay hugaw man sila alang kaninyo. Kining baboy, ilaga, milo, buaya, dito ni bilong sa mga mananap, nga hugaw, o dili ipakaon sa mga katauhan sa Dios, sumala sa Biblia. Atong bantayan ha, Efesios 2:19, nga kamo dili na mga Hudiyo, wala na'y mga dumuloong ang tanan, nahisakop na sa banay sa Dios. Ang tanang banay sa Dios, wagi banay sa Dios, nga mukaon ining mahugaw mga mananap, higala o mga kaigsuunan, sumala sa gitudlo sa Biblia. Gawas o maghinugawan ta, bisag nasayon yun na nga ka na hugaw, unya maghinugawan ta, apoy di ka mukaon na kaya naghinugawan man ka, pero kung dawato ni mo ang tudlo sa Biblia, dawato ni mo ang pagpahimangno sa Dios nga kining mga mananapa hugaw o dili ipakaon, kung ikaw dili gahi o ulo, musunod yung ka, higala o mga kaigsuunan, sumala pa sa Biblia. Ato po kayong padayunan, doon ay versikulo din eh, din sa The Power New Testament, pinadayag kapitulo 18, pinadayag 18, versikulo 2, ingon din eh, and he cried out in a strong voice saying, she has fallen, Babylon the great has fallen, and she has become a dwelling place of demons and a prison of every unclean spirit and a prison of every unclean bird and a prison of every unclean and he detests. Tanawa o. Bisan pa man ang katapusang libro sa Biblia, nag-isgyot yun ni mga higala o mga kaigsunan o mga mahugaw mananap, sumala pa sa Biblia. Bo, mag-isgyot ka ni tanan, tingon rin o, and a prison of every unclean and heathen beast, tulumpanan ng mga mananap. Kining mga butanga, nabasa ni sa daang tugon, higala o mga kaigsunan, nga ang Dios naghimo og dulumtanan, dili ipakaon ng mga mananap, hugaw. O kining mga butanga, ipatutlo ngagtos mga katauhan sa Dios, pero kung ang akong higala, muingon siya nga di siya katauhan sa Dios, adi na lang kumangutana siya, nga numukaon siya, ni ining mga mahugaw mananap, sumala pa sa Biblia, mga higala o mga kaigsunan. Pero ang mga katauhan sa Dios, kinahanglan gyud nga tudluan ug unsay hugaw ug dili hugaw. Ang mga katauhan sa Dios, tudluan gyud ug unsay ipakaon ug dili ipakaon, sumala sa Biblia, mga higala ug mga kaigsunan. Ug dining mga orasa, ang tema ako nang napamatud-an nga ang mga mahugaw mananap sa daang tugon, hugaw lang gihapon sa pag-ong tugon, sumala sa Biblia ug mga referensya. Ang dako nga pangutana mga higala ug mga kaigsunan, kay ang akong kaatbang, makakita baka ni siya o teksturon sa Biblia, letra por letra, nga ang Dios nagsugo ngagtos iyang mga katauhan na pakanon o hugaw mga mananap, pakanon o baboy, pakanon o tiki, pakanon o toko, pakanon o ilaga, pakanon o milo, pakanon o buaya. Kay kanang mga butanga, maunay paaboto na ko nga mugawas sa iyang baba, aron nga makatabla ang akong pinangga nga katbang mga higala o mga kaigsunan. Nagingon ang Isaiah 66, kinasing Actus 17, nga ang silutan sa Dios pinaagi sa kalayo, ang mga nagkaon o mga mahugaw mananap, mga dulumpanan, apil ang baboy. Sunugon sa Dios kanusa sa iya nga pagbalik, mga higala o mga kaigsunan, sunugon gina sa Dios. Mauna nga, kinahinay na nagundang ninyo ang pagkaon o mga mahugaw mananap sama sa baboy, kay ang Dios nagsaad nga ang tao na mukaon nga maabdan sa Dios sa iya nga pagbalik, pagasunugon higala o mga kaigsunan. Mingon siya, sunugon Brad, sunugon na eskalayo, lain sa kay ikaligo ni mo ng kalayo, nade kalayo para kaligo, nga ang kalayo para sunog bang yun na, tinsay sunugon kadtong nagkaon og dulumtanan, kadtong nagkaon og mga mahugaw mananap, sumala sa Biblia, mga higala og mga kaigsunan. Og niining kahaponon, kamo na sayod na nga ang tema ako nang napamatud-an nga ang mga mahugaw mananap sa daang tugon, hugaw lang yun gihapon sa bag-ong tugon, sumala sa Biblia og mga referensya,
mga higala o mga tiksunan o ang akong kapang ako nang pabuton ang iyang mga pangutana. Okay, daghang salamat sa pagbabarog sa itong iksoon at itong atagan sa masipang bagpak ang atong affirmative side, Brother Ralph Lut Chavez. O pero mga iksoon, sa walailangan, ako nang isunod ang cross examination nga magikan sa affirmative side atong sugaton sa masipang bagpak, Brother Paul San Pablo Alima. So, sa 10 minutos, time start now. Mr. Lut Chavez, andam ka na ba nga gisahol? Andam na ko nga mugisa ni Robert Paul. Mr. Lut Chavez, kanang mananap nga imong isgutan by virtue of creation, hugaw na o dili? Yes or no? Diba? Okay, sumala sa Biblia. Ako gitong gibasa karon, wala ka na minaw. Objection, Mr. Moderator. Counter objection, Mr. Moderator. I have 1 minute to clarify my answer, Mr. Moderator. Na may nakauna o objection, bro. Ralph, sige, Mr. Moderator. Atos ang entertainon ang usak objection sa Bicas. Dayon, counter. Niya ko na litimang-timang nga. Sige, Mr. Moderator. Ang akong pangutan na Mr. Moderator is categorical. Kanang mananap ba nga iyang isgutan by virtue of creation? Hugaw na o dili? Okay. Yes, objection, or no? Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Counter objection. Okay, counter objection. Okay. Ang iyang pangutan na by virtue of creation. Ako nang gibasa dito nga by virtue man o creation o dili, as long as ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap na ipakaon o dili ipakaon. Ug ang bilong sa mga mananap na ipakaon, wagi malabot ang baboy diha. Kaya dito na nabilong sa mananap nga dili ipakaon. Talok to, ibed, toko. Gawas, umukaon na kag. Moderator, moderator's time. Moruling sa kabro, moruling sa kabro. Anay, para mahapsay ito, para masabta sa mga tao. Ang pangutana, bro, by virtue of creation. Yes, Mr. Moderator. So, tubagalan in the pita. Okay. With yes or no, na yun, qualify. Okay, Mr. Anay. Moderator, ako nang libasa diha sa Levitico 11:46-47. Objection, Mr. Counter objection, Mr. Moderator. Pangutana, og naabay mabasa. Ako pangutana, categorical and according to our rule, one of our rules, pag categorical ang question, tubag on nag-yes or no. Okay, tubag, Mr. Moderator. Ay, sa kadali, bro. Balikon na nato. Naamay gibutang dili, bro, nga kinanglan yun nga tubagon ang categorical. So you need to answer yes or no, then okay. Qualify. Mr. Moderator, yes. Ato mabasa. Kaya nga naman, I have 1 minute, Brad Paul. Atong tanahon, Levitico 11:46-47, nga ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Muna'y naas akong tima. Unya, ang baboy o uban pang mga mahugaw mananap, sumala sa gibasa, dili gyud na ipakaon, naaragid nimo og mukaon ka. Sunod okay. Pangutana. So ang imong tubag sa akong categorical nga by virtue of creation kanang mananapa hugaw. Ang imong tubag, yes. Okay. Karon sa Genesis 1:24-25, during sa creation, unsa may giingon sa Dios sa dang iyang gihimo ang mananap? Miingon ba siya nga dunay hugaw o miingon siya nga maayo? Tubag. Multiple choice. Wagin magingon ang Dios diha nga ang baboy dili hugaw. Sumala sa creation. Wag yung mabasa niya. Objection, Mr. Moderator. Ako pangutana, diha sa Genesis 1:24-25, during sa pag-create sa Ginoo niya ng mga hayop na imong giingon, unsa may giingon sa Ginoo? Tubag. Unsa may iyang gipahayag? Miingon siya kining dunay hugaw o miingon siya nga maayo? Okay. Asa man sa duha? Tubag, Mr. Moderator. Ang pilitok sa Dios during sa creation. Tubag. Ang Dios wa lagi magingon diha nga ang baboy dili hugaw. Sumala ana unya akong gibasa kaganina nabot maka Genesis nga akong tubag ang akong gigamit di aras Levitico 11:46-47 nga ang Dios naghimo og balaod sa hugaw mananap og dili hugaw sumala sa mabasa unya ako nang nabuasa nga ang buaya ang tiki ang toko ang baboy hugaw nga mananap og dili ipakaon sa mga katawhan sa Dios sumala sa Biblia. Moderator's time, ang pangutana atong iklaro, bro, before kamo qualify. So ay lagi kalimti, bro, ang ayang categorical nga duha ang pilian nimo. Okay, Mr. Moderator. Ang human nimo tubag sa moderator, ako lang clarify. Isa kadali, patiwas sa kanya before ka musulti. Okay? Ang punto, bro, ang iyang pangutana, giingon ba dito nga maayo or hugaw? So, kini, bro, ipapili ni asay giingon diri. Okay. Pagkalamin na pita dayon qualify. Mr. Moderator, ang akong gigamit kaganina,
sumala sa Levitico 11:46-47. Objection, Mr. Moderator, pwede kayong layuan na itutubagan. Akong pangutan na maon eh. Akong pangutan na diha ba sa creation, kami tubag ka naman nga hugaw. Okay. Isundan ta ka. Genesis 1:24-25 sa pag-create sa Ginoo, ganang mananap ng imong isgotan, unsa may giingon sa Ginoo. Miingon ba siya nga, dunay hugaw, o miingon siya nga maayo, multiple choice. Okay, tubag, tubag, Mr. Moderator. Oh, pag-ingon sa Dios nga ang tanang butang maayo, wa magpasabot nga wa nay hugaw. Sabton din mo nga maayo nga wa nay hugaw. Sa pag-ingon sa Dios nga maayo ang tanang butang, apil na niya ang hugaw na dili ipakaon sa mga katawhan sa Dios, kay ang tanang butang na gihimo sa Dios dunay katuyuan. Ay pag ayaw sabta na pag-ingon sa Dios maayo, wa nay hugaw. Kay pag-ingon sa Dios nga maayo, dunay pay balaod niya ang gihimo, na ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap na ipakaon o dili ipakaon sumala sa Biblia. Sabto na niyo na maayo o niya ano ni mo tanan. Okay, sunod pangutan na. Sa pag-ingon sa Dios sa iyang paglalang sa mananap nga maayo, wala siya mag-ingon gadunay hugaw. Okay. Sa virtue of creation. Okay, Mr. Moderator, nagkalayo naman hinuong kas akong gisgutan. Pag-ingon lagi sa Dios nga maayo, wa magpasabot nga wala nay hugaw. Kaya naman ang tanang butang, hugaw og hinlo, dunay purpose ang Dios nga anong iya nang gihimo. Pag-ingon sa Dios nga maayo, ayaw sabta nga kan-o nimo tanang butang. Kanang panganod, butang mana. Kanang kahoy, butang mana. Maayo na. Ano po na nimo? Okay, so, maura to. Gitubag na nimo nga maayo. Sunod pangutana. Maayo, maayo lagi. Sa unang Timoteo. I-clarify na ko. Sa unang Timoteo. Maayo lagi, pero ayaw sabta nga wala na'y butang nga hugaw. Sa unang Timoteo, Kapitulo 4, Versikulo 4 o 5. Nag-ingon man din, kag-iuyo na naman nimo nga maayo ang tanang gihimo sa Ginoo lagi patong mananap. Objection, Mr. Moderator. Objection? Maayo lagi, pero ayaw sabta nga wala na'y butang hugaw. Object, magkakaw, sabi objection mo. Ang akong objection, Mr. Moderator, kaya iya mang kong inon nga, iuyo naman ka maayo. Katigil ka turigal man nimo. Gitubag lang po takaw tinaro nga. Maayo lagi, pero ayaw sabta nga diha sa maayo, wala'y butang hugaw. Kay sumalas Biblia. Okay. Natubag naman na, nahuman na napita, na ay following question si Brad Paul o niya, ang imong objection not in line sa iyang last na question. Okay, Mr. Moderator. So, object ka. Ako lang i-clarify, Mr. Moderator. Isa kadali, nag-story pa ko. Ni-object ka sa iyang pangutana sa last niya pangutana sa Genesis 1:24, which is not in line ang imong objection sa pag-uon niya pangutana. Yes. Nahuman na to, ayaw nag-object sa nahuman na. Okay. Object ka ron sa iyang present na question. Sige, Mr. Moderator. Niuyo na siya lagi nga maayo ang gibuhat sa Ginoo. Kung nagisunda na ako siya, kay maayo man ang gibuhat sa Ginoo, gisunda kag unang Timoteo 4:4-5. Maayo ang gibuhat sa Dios kung dawato ni mo kinioban ang pagpasalamat, kay gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios og pag-ampo ang pangutana. So pako ni mo ni dili. Ikaw mo inisupak anak, kay wa ka kasabot sa imong gibasa. Kaya uyon ko nga ang Dios dunay ginluan pero dili mananap tawo mo ginluan. Naaba din he ang tanan nga gibuhat man sa Dios. Naako apil man. Dayon. Iyon man din he nga kon imo ning dawaton uban ang pagpasalamat gihinluan kini. Okay. Unsa may gihinluan? Okay. Tubag. Ang hugaw o limpyo? Ang nahugawan mao'y gihinluan. So sa ato pa mabasa man diha gihinluan uyon ka nga gihinluan. Ang nahugawan lagi. I have one minute to clarify lagi. Uyon lagi ko nga ang nahugawan, ginluan, kinsay nahugawan, kadtong mga tao ba nga sama ni musika o baboy, ginluan ang taka sa Dios, ay napagkaon og hugaw. Kaya ang ginluan sa Dios, ang tao, dili ang mananap. Okay. Sa pag-ingon ni mo, nga ang nahugawan, ginluan, nagsulti ang tinuod o namakak? Ang nagsulti og tinuod ako, ikaw mo ay namakak. Sa imong pagsulti tinuod ba gyud ka mamakak ang ginluan ay ang ginuan sa Dios ang nahugawan lahi man ang hugaw ug nahugawan ang hugaw hugaw gyud na ang nahugawan hinlo na siya pero nahugawan lang sumala din he sa akong gibasa kay gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pag-ampo kung mukaon mig baboy by virtue of creation nga maayo mag-ampo mi sumala sa gibasa gihinluan naman pinaagi sa pulong sa pag-ampo. So pagka dili. Objection Mr. Moderator. Wa gi baboy anang teksto nga imong gibasa imura na gidungagan. Ayaw dungagi. Wa gi na magisgot og baboy. Pero kung kaon kag baboy, membro ka sa sunog Isaiah 66,
15 ngadto 17. Ayaw dungagi ang bersikulo kay ang bersikulo walay baboy nga imong kaunon ug imong pasalamatan. Ang gisgutan diha ang maayo lang, katong maayo nga gitugot sa Ginoo, dili katong maayo nga hugaw. Mitubag ka na kaganina nga maayo ang tanang gibuhat sa Dios, dayon ang baboy kinsa pa niya nagbuhat. Tubag, maayo lagi ang gihimo sa Dios, pero ayaw sabta nga diha sa maayo nga gihimo sa Dios wala nay hugaw. Kay nganuman hugaw o dili, dunay purpose ang Dios nganong iya nang gihimo. Maunang maayo, pero para nimo naara nimo mukaon ka o magpasunog ka. Kay giangko naman nimo nga ang baboy binuhat sa Ginoo, ang binuhat sa Ginoo maayo. Kung ang binuhat sa Ginoo nga maayo, imo ning pasalamatan matod sa Biblia. Kay gihinluan naman kini pinaagi sa pulong sa pag-ampo. So makon ba nimo nga kasikulo? Tubag, supak lagi ko nimo. Kay ngano man diha sa maayo nga ipakaon, kay sabot man ko nimo basta maayo, apilo nimo ang baboy nga ipakaon. Diha sa tanang maayo og ipakaon, way labot ang baboy, kay ang baboy dito nabutang sa dili ipakaon og dulumtanan. Og mukaon kag dulumtanan, Isaiah 66, 15 ngadto 17, magpasunog ka, sunugon gyud ka. Murang undangin ana. Okay. So kay miuyon ka naman nga kon pasalamatan nimo ang butang maayo nga gihimo sa Ginoo, gihinluan na kini. Okay. Pinaagi sa pagpasalamat. Kadto bang imong pagyo naghinluan, nagsulti ang tinuod ato na makag. Ang butang maayo nako, kay nangutana man kanako, ang butang maayo nako o pasalamatan kadtong hinlo, dili ang hugaw. Naunsa naman ni akong katbang oy. Ang butang nga maayo para nako, kay nangutana man kanako, kadtong baka, kandi mo toy pakaon. Ayaw pila ng baboy, tiki, toko, buaya, kay butang na nga dulumtanan o dili ipakaon, di na makaayo nimo. Unsa may mabasa dinhi sa unang Timoteo, ang tanan o ang hinlo ra gisgutan? Tanan nga hinlo. Naabay mabasa din ang tanan nga hinlo? Tanan nga hinlo, kay pakaayo nga gisgutan niya. Basahan daw, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Mabasa ba nimo diha sa unang Timoteo 4:4 nga ang tanan nga hinlo, nga maayo? Ang unang kay Timoteo... Kaya niyo makamabawasan ang tanan hinlo. Diwasa ang basa, panulong sa tres. Nagisgut na pagkaon. Bro, stop sa. Once nga na yung object, please stop. Okay? So ang objection ni Brad Paul, mabasa ba diha nga ang tanan, diha sa unang Timoteo 4, ang tanang hinloan ang maayo ra. So, ni nangutana si Brad Paul, ani base sa imuhang gitubag, base sa isa unang Timoteo 4:4, mabasa ba diha nga gihinloan na, ang gihinloan na diha ang tanan rang maayo. Nag-iskot so, magunang bersikuluan, Mr. Moderator, 4:1-4, o so, pagkaon. So, ang pagkaon diha, ang pagkaon gani, kung mag-iskot kag pagkaon, sa Bible concept, ang pagkaon, kadtutong hinlo, way labot baboy diha, Mr. Moderator. So please revise your question, Mr. Paul. Miuyon ang siya, Mr. Moderator, nga ang mga mananap, gibuhat sa Ginoo nga maayo. Dayon ako siyang gisundan sa unang Timoteo 4:4 nga maayo ang tanan nga gibuhat sa Ginoo. Mingon man siya nga ang maayo lang daw din kadto lang mga limpyo. Unsa may mabasa din Objection, na abay, objection din he, nga specific lang kadto lang giingon sa Levitikos nga maayo o tanan nga gihimo sa Ginoo maayo. Mula gini, gibalik na niya, Mr. Moderator. Let me clarify, nadunggan sa mga tao nga may tubag mang kagadinan. Yes. Tubag ka nga. Yes. Ang diha sa unang Timoteo 4:4 ang gihinluan diya katurang maayo. O, mo tayo gisundan ka ni Brad Paul. Okay. So, you are obliged to answer his question. Okay, Mr. So, Moderator. Please repeat ko sa maong pangutana dayon. Iklaro sad ang imuhang okay. Imong objective. Mr. Lochabes, unsaon man paghinlo sa butang hinlo na? Okay. Mugay itong itubag ko nimo nga ang gihinloan kadtong nahugawan. Ang baboy huwag man na nahugawi, hugaw mang yun na, hug 14:4, walay makakuhag butang nga hugaw, gikan sa hinlo. Kaya nga naman, gisiparit sa Diyos daan ang hugaw ug ang hinlo. Naabay kayongon diha sa versikulo. I have 1 minute, oh na, nagtanaw ko sa oras. Gisiparit daan sa Diyos ang hugaw ug ang hinlo. Mao na nga ang unang Timoteo imong gigamit, unsa to, 2 Timoteo? Unang Timoteo 4:1-4, nagisgot na og pagkaon. Bible concept, ang pagkaon gani urkan unon kadto nang baka, kanding kadtong gitugot, ayaw i-insist diha ang baboy nga wa hisguti nga pagkaon. Hugaw na, dulumpana na. Isaiah 66, sunugon ka.
Miangkon ka nagayna nga ang tanang butang gihimo sa Ginoo maayo og miangkon kag ang baboy hinimo sa Ginoo. Mo nang gisundan ta ka atong giingon nimo kanina nga mabasa ba? Mayo man ka nga ang gisgutan diha ang mabasa diha kadto lang mga mananap nga limpyo. Apo tana, nagisgut ba diha specific mananap nga limpyo nga gisgut og tanang binuhat sa Ginoo? Kubag diha lagi sa tanang maayo nga gibuhat sa Dios, kay ang Dios may naghimo sa tanang mga mananap. Maayo na atubangan sa Dios pero naghimo siya balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Unya ang baboy, ang butiki, ang tuko, ang talukto o gambuaya na bilong sa mga mananap nga hugaw o dili ipakaon ngagtos katauhan sa Dios. Ang butang o katauhan baka ka sa Dios kay di man kapatudlo unsay hugaw o unsay hinlo. Kay kinini ang Ezekiel 44:23, ang katauhan sa Dios tudluan man unsay hugaw unsay hinlo, unya ikaw di man ka magpatudlo, ana ra gid nimo, ikaw ra mo desisyon ana. Time's up.